Speakers shall not be held liable for any views or opinions expressed during this program. Serendipity, mga panalangin na wala tama. May buntag mga igsoon o mga suking tigpaminaw. Inaot nga na andam na ta sa pagpaminaw sa atong topiko nga paghisgutan karon nga buntag. Salamat sa Dios, maayo nga atong panahon. Medyo mahangin-hangin, kusog ang hangin. That is why sakto ra pud tingali ning giingon nila nga basta Marso na gani Fire Prevention Month. Ako nagapanghinaot nga nangandam na kamo sa inyong mga radio sa pagpaminaw sa atong sibya, sa atong pagatun-an karong nga buntag og naay mga silingan tingali ninyo mga igsoon nga ganahan maminaw. So pwede ninyong pakusgan-kusgan ang inyong radio aron sila makabati usab sa mga butang nga atong paghisgutan karong nga buntag. Wala usa ta sa Facebook Live karon. Tungod dili kaagwanta ang uban sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Usa ra man ka bersikulo ang diferensya nga atong gi-quote og nya sa Binisaya pa. Okay ra sila sa binastos. Mga pasipala batok sa Dios. Wala na restriction. Apan kita nga nagtudlo sa pagkinabuhi nga tarong ma-restricted. Apan kabalo nako ana kay kasulay nako ana mga kaduha ka bisis kaniadto. Ang yawa og ang na-influensyahan sa demonyo masakitan sa kamatuoran nga atong malitok. Apan karon nga buntag sa atong paghisgot-hisgot sa dili patamo ato diha magaampo sa kita. Ginoong Dios naga tugyan kami sa among kaugalingon diha kanimo, nagahangyo sa imong kaalam, nagahangyo nga kining butang nga among paghisgutan karon nga buntag mahimong relevant sa mga kinabuhi nga nagapaminaw sa imong mga pulong, labi na sa mga panimalay, mga ginikanan, mga kabataan, silingan, sa mga nagaandam sa ilang mahimong pamahaw. Ang uban tingali naana sa trabaho apan dala-dala ang radyo, amo silang ginaampuan. Ako nagaampo, ikaw magapanalangin kanila samtang sila nagapaminaw. Kung mahimong bahin kini sa ilang kinabuhi, atagan nilang priority kunon sa ang ikalipay nimo, ikahamutan nimo, kunon sa ang maka hatag og trigger, magka-trigger sa imong pagpanalangin kanila. Og ipalayo kami sa mga kadautan og sa mga dautan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, mao kini among pagampo. Amen. Na ako pangutana mga igsoon suking tigpaminaw sa atong pagsugod. Mao ni unsa gyud ang pinaka-importante alang kanato dinhi sa kalibutan? Ato bang balay, ato bang trabaho, pamilya, ato bang sakyanan? Nabitaw ko na hinumduman nga perteng sukuan niya nga gihikap sa iyang kauban sa balay ang sakyanan nga bag-o lang gilimpyuhan.
No, kay kasinaw-sinaw lagi, kay bag-o po lagi nga sakyanan. Perting sukuha. Mas gimahal pa niya yung sakyanan. Uban, mas gimahal nila ang ilang, mas gihatagan nila importansya ang ilang manok kaysa ilang kaugalingong panimalay. So, posible nga posible nga ang imong gihatagan ng importansya ang imong health o tingali mga kwarta sa bangko o uban pa. Ang mga batanon, mas importante ang ilang uyab. Usahay mulaya sa ilang panimalay na ay mga ginapang post diha sa Facebook nga wala na mo pauli, kunasan na niadto ginapangita, tingali nagtaban unsa ba kay mao lagi na ang para sa ilaha mao na siyang importante, no? Kay ang pulong sa Dios, mga igsoon, mga suking tigpaminaw nagaingon sa Matthew chapter 6 verse 21, kay kung hain ang inyong bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. So kung unsa ang imong gipakabahandi sa imong kinabuhi, tuwa dito ang imong focus. Pwede na malimtan imo ang uban, no? Daghan sa mga relihiyoso karon nga ang priority mong ilang kaluwasan. Gani nasayop sila sa pagtuo nga ang kaluwasan na sa ilang simbahan o sa pundok. Sa bata pata, apiling inyong alaga dinhi sa serendipity, mausap kini atong pagtuo hangtod nga nakatuon kita sa pulong sa Dios. So naay pangutana, unsa ang imong unahon, ang imong kaluwasan o ang pagkaginoo ni Kristo? Unang tubag, without thinking, kaluwasan gyud. Apan kung makahuna-huna na ka sa ikaduhang tubag, mosulod na sa imong una ang pagkaginoo ni Kristo maoy importante. Of course, kining duha importante. Pero ang asa ang sa imong una ang pinaka sa lalom nga panguna-una makaingon ka ang pagkaginoo ni Kristo, mo na importante. Tungod kay sa pagkaginoo niya sa imong kinabuhi, maluwas ka. Apan dili ang tanang nagatuo nga naluwas, luwas gyud tinuod, no? Mga suking tigpaminaw sa mga kasimbahanan karon, ang gihatagan importansya mao gani ang kaluwasan. Tungod ini daghang debate mahitungod sa kaluwasan. Ang mga grupo, mga reformist, mga Calvinist, mga Arminianist, so daghan mga ingon ana, no? Apa na ay membro sa simbahan nga 20 katuig ng membro. Apan dili mo makita sa iyang kinabuhi nga masinugtanon siya kang Ginoong Jesus. Ato na simbahan, mingon kang buutan. Walay samok. Matura gyud dito, lingkod, pauli. Pero sa sulod sa ilang panimalay, dili gani makasaway sa iyang mga anak kayamukat, no? Kuno sa walay influensya si Ginoong Jesus diha sa sulod sa ilang panimalay. Unya na ay mag-evangelize daw, mag-preach the gospel, unya mag-altar call. Kinsa ang mudawat kang Kristo nga manluluwas? Na nakadungog ko, na initingog sa luyo, kita kaluwasan na guna, Kristo na guna, di ba? Ingon na dayon anak. Yes, mga suking tigpaminaw, si Kristo manluluwas man gyud. Apan ang pinaka-importante sa tanan, Ginoo ba siya nimo? Gihatagan ba nimo priority ang iya mga sugo? Buti pasabot kung unsa ang iyang gisugo kanato atong sundon.
Mao kini ang ginapasabot sa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka. Ang pagtuo mo ang pagsunod kang Kristo Hesus. So king tigpaminaw, dili ako ni ang sulti dinhi tungod sa mga panghitabo sa kalibutan karon. Ako na siyang gisulti diri tungod kay na bantayan nato nga ang mga propesiya sa pulong sa Dios nagakatuma na hapit na mobalik ang atong Ginoong Hesus. So atong tutukan ang mga panghitabo sa Middle East, labi na sa Israel. Unya, hoy labot ana, sige nang linog bisan asang dapit. Naay warning gani sa Metro Manila kay kapin sa gatos ka mga tremors. Hinay ra noong kayo sa mahitabo sa usa ka adlaw. So naay ginapaabot ang nagabantay nato nga mga scientist ani, base mo abot ang usa ka makusugyod nga linog sa ato pa naay pressure sa ilalom sa yuta. No? Munang siging tayog-tayog. And then iya pa ding pagmahal sa krudo sa gasolina. Kini mga butang nga ginapanghisgutan sa pulong sa Dios. Maabot ang panahon nga dili na magpulos ang atong mga kwarta bisan ang atong gipataguan sa mga bangko. Sa dili madugay mahitabo ang parehas sa gyud sa panahon sa COVID. Kay naa may mga gatinguha nga mahitabo kini kay diha sila makahimo sa ilang pagkontrol sa katawhan dinhi sa kalibutan. Mga elite ni sila, mga dagkong tao. Dili lang ni ingon nga milyonaryo, mga billionaires pa ni, hapit na matrilyon po ang ilang mga ari-arian ani. They want to have control. Now, tungod sa kalisod sa panahon na ay ganahan nga magpakabayani nga kunuhay mosulbad sa problema sa kalibutan, unya wala nato damha mauday ang Antikristo. So magbantay ta sa mga balita, sa mga panghitabo. Karon nga panahon ang sakto sayop ug ang sayop sakto. Grabe ang deception sa atong mga kapanahunan karon. Mo gani nga pahimangno si Ginoong Hesus. Atong basahon Luke chapter 21 verses 7 ug 8. Og sila na nagpangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo anos aman di ay kining mga butanga mahitabo. Ang actually ang ginapangutana sa iyang mga tinun-an mao ang katapusan sa panahon o ang iyang pagbalik pag-usab. Og unsa man ang ilhanan kung magakahitabo na kining mga butanga. Og siya miingon, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon kay daghan ang muanhi sa ako ngalan sa pag-ingon ako mao si Kristo og ang panahon haduol na. Dili kamo magsunod kanila. Unsa man gyud ang atong buhaton mga suking tigpaminaw. Si Ginoong Hesus nag-ingon hatagan nato og importansya ang mga langitnong butang. Unsaon nato paghibalo aning mga butanga? Simple lang mga igsoon, mga suking tigpaminaw. Magtuon kita sa pulong sa Dios o sa Biblia. Aron dili kita matingala sa mga panghitabo sa atong palibot karon nga panahon. Igsoon, dili gyud ta magsalig sa mga butang nga lumalabay lamang. Walay kasiguruhan ang mga butang dinhi sa kalibutan.
Karon paghulbol ta kay perteng mahala sa krudo, mahal kayo ang gasolina. Adto ta sa mga butang nga atong ginaampuan. Di ba? Gaampo man ta, gitudloan man ta. Kanunay nato nga nang gimemorize gani. Ang gitudlo ni Ginoong Hesus, ang pagbuot mo matuman dinhi sa yuta sama nga kini ginatuman sa langit. Sa ato pa mga langit nung butang. Mga igsoon na sa Biblia, nato may baluan ang mga butang nga adunay eternal value. Kaya dili nimo mabayluan og salapi, dili nimo mapalit. Apan naay dako kayo nga valor sa atong kinabuhi. That is why nag-ingon ang atong Ginoong Hesus sa Matthew 6. Ug mo ni siya ang atong dapat hinumduman. Matthew chapter 6 verses 19 ug 20. Nag-ingon siya, dili kamo magtigom alang kaninyo mga bahandi sa yuta, diin ang bukbuk ug ang taya nagahurot kanila, ug diin ang mga kawatan magaguba ug magapangawat. Kundili magtigom hinuon kamo alang kaninyo mga bahandi sa langit, diin walay bukbuk ug taya magahurot kanila, ug diin walay mga kawatan magaguba ug magapangawat. Unsaon man ni mga igsoon, buti pasabot ani mga binuhatan nato nga gibuhat nato sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Ang Dios nung kahayag nga atong mapakita sa katilingban, sa diin si Kristo mahimaya ug mapasidunggan. Atong ibayaw ang gingharian sa Dios, dili ang atong kagalingon o ang atong grupo o ang atong pundok. Ang Dios makaibalog yun siya sa atong kung unsa ang atong gihatagan sa pasidungog. Siya ba o ang atong kaugalingon? Dili gyud nato mawala nga nagot tay mga personal nga interest. Mo admit ra gyud ta ana. Apan ato gyud ibutang sa atong panghuna-una nga ang mga butang langit nun maghatag yun pasidungog sa Dios, sa atong amahan nga atua sa langit. Nagyud na sa atong panghuna-una nga iyang pagbuot matuman dinhi sa yuta sama kini ginatuman sa langit. Mao ni siya nga adunay mga eternal value. Mao ni ang mga butang nga dili kabayluan og salapi. Mao nga si Ginoong Hesus nag-ingon, kung asa ang imong bahandi, tua usab ang imong kasing-kasing. Mga igsoon og tigpaminaw, hinaot nga ang atong tun-an karong muntag mubo lang ni siya, makahatag og panalangin kaninyo. Ang una tingali gyud, dili kay tingali ang una gyud nato nga hatagan og ay importansya na ba si Kristo sa imong kasing-kasing. Na ba ang paggiya sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Magsabay ni ang imong pag-search sa pulong sa Dios o sa Biblia ug ang paggiya sa balaang espiritu. Ug hinaot nga kung dili pa klaro kanimo nga naa ba si Kristo sa imong kinabuhi, imo siyang imbitahon. Magampo ka. Lawaton nimo siya, dili lamang manluluwas, kundi Ginoo gyud, master nimo, agalon nimo, ug nagatinguha ka sa pagsunod sa iyang mga sugo sa matag adlaw sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. O kini maghatag kanimo sa panalangin o pinagi sa imong kinabuhi
makahatag ka pa og panalangin ngadto sa uban. Dili na to tason dinhin lang usa kita kutob kay gusto nako nga kining akong sibya, kining atong ginaisgutan karong buntag mapasulod nato sa atong YouTube. May God bless you and may God bless Bayawan.